Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Anino sa kagahapon. Usa! No, I don't think so, Emmy. Sa kamaayo sa iyang parug o kahit suraan, imposibleng nalisuan kitong tawhana sa iyang pangisip. Na, George! George! sultihi ko sa tinuot. Kinsa kitong tawhana. Unsay iyang kalabutan nimo? Tumang! Wa! Wa! Tuhoy ko! Wa kami relasyon! Oh, really? Kun mo, si kinsay imong gikauban tibok hapon. Kinsa! Wa! Dito ko gika sa presento sa kapulisan kaya napablatter ko sa kong cellphone nga gisnatch. Unsa? Manawag unta ko nimo sa dihang nagkatambak og taxi sa hadaplay sa kalsada. Magpahibaw unta ko nimo nga mula hostel ako sa pagpauli kay naglain ang akong lawas. Pero magdayal pa lang unta ko sa imong numero kalit nga gilapdi ang akong cellphone. What? Masaway ko sa paggukod pero kusog kayo siya bidagan. Ug nadagma ko. Tanawara ko do. Oh, shit. Nasama ng imong tuhod. Oops! Ginagyan sa kunimo. Sa kunimo tad. Imo na ba kong ilapay sa gawas ng imong kondo? Unsa? Kanong buhaton ko man ka na. Dadol ti ka sa tong lawak. Tambalan ko ng imong samad. Aray, sakit. Inaya lang. Isugay kang migukod sa snatcher. Kanya sakitan ka nga tambalan? Mang, be. Mahalan, be. Ako itong cellphone, na. Ikaw, be. Napalit adto. Nya, nainumdum pa, be. Kus presyo adto. Dili mahimong dilito na ako mabawi. No. Ayaw ni kituguna-una. Wa ba ni mo mahuna-huna, ha? Nga nasud sa piligrong imong kinabuhi. Tungod sa imong pagsuway o gukod sa mga snatcher. What if may katang na day skina o kalit kang gidunggap? You could have died. Wala na ako mahuna-una. Ang ako magud nga, mabawi lang unta na ako akong cellphone. Pero kusugay siya midagan. Katong maong batanon. Mao nga, miato na lang ko sa presinto sa kapulisan. Balikon pa to na ako ugma. It's a waste of time. Pero Josh, Magpalit na lang dagbag-o ug mga adlaw. Mas latest. tinuod! Murag bata. Ay, ami man ako ilabay na ko ni mo ganina dito sa gawas ba yan? Oh, why would I do that? Suko ka man kayo sa akong pag-abot. Sukit mong gani kaya akong naong imong gikumot. Mao nga abin ako imo na kong ilabay paingon sa gawas diyang kalit ko nimong gikugos. Gikugos unya ilabay? Silly. Why would I do that? Kung ilabay man ti ka, dinhi ibabaw sa kama. I love you. Tanawa. Silusok ayaw ka. Pero dili gani ka mo I love you sab na ako. Unfair ka. I love you ba? Dili ko expressive. You know that. I am more on action. Ow. Aray, ang akong tuhod. Matandog ang samad. Tuhod na mo imong problema. Wis, isa ka. Aron dili matarog. Ay! Ow. Ah.
Sugi ka magdugdug. Hunungin na! Abay! Sapot ka? Wa! Ipunan pa gito. Wa! Abay. Wa. We. Wa! Abay, nagumba na. Nalangka na ng kahoy. Kung saan naman taon ka, eh? Sapot gani ka, klaro kayo. Kanay mong gilansang mo, mong gipahim. Wa lagi! Dali yung talang nagtrabaho na itong trabaho aron nga mahuman ta. Ganin na pagka. Okay, tingog. Duko na magagmayos trabaho. Di ba mo na husto? Gusto, pero kung may nakasuli mo, gusto sab i-share na nimo si mong igala. Si Wa mong ko yan ang Mito. i-share ni mo. Bay, hindi ka matugan ako. Pero nibaw ko nga may gambing kang problema ron. Nasa mudugan. Pero kung andam mo niya kang musulti, diyara ko ha. Andam ra kong minan mo. Sakit sit-sit ra ko ni mo. Wa lagi ko problema. Di ka ba makasabot? Sige na bay, kasabot ako. Bugat lang ang problema. Di ay, buot ra ko ipasabot nga nang gisapot ra ka ba? Sabi na ko di ka kay baw sa poto na. Kalmar mo ka kanunay good. Normal gud ay kang tao. Sabi na ko AI ka ba? Uso mo na ron, di ba? Kanang AI. Sige, balik ta sa itong trabaho aron mahumatag sa'yo og dako tagagi. Sige bay. Abay, Ah, pasaylo ako nga misaka nga akong tingog bay. Wa na ko tuyo Sa kainit lang siguro sa panahon. O gusto ka? Wa ko sa maayong buot ron. Pasaylo ako. ay, sabot ka mo eh. Natural na nas tao bay. Dili na igayon nga maya tong buot, di ba? Siluwa siguro nga kulit ko bay. Sa siguro na ko nga anong gisingkahan ko nimo. Ay, pasiluwa ka bay. Bay. Oh, manakagkaon? Busog na ko, nay. Tulo raman tingali to kahungit akong nakita nimo. Unya busog ka na. O, nay. Atos ako sa pantaw, nay. Magpangin ko. Tiwas mo kaon diha. Elen, tiwas mo kaon. Oh, tatay. Oh, unsa man na? Gibutang naman nimo imong kutsara o tinidor. Yuya, Oh, unsa man? di na uyi tinuod ako, mama. Ay, muuli man. Nganong diligod taon muuli. Muuli din si mama nimo pero busy lang gyud kaayo siya. Masig muhilak ka na sad ha. Dako ka ra ba kay ba muhilak? Makadungog gyud ang mga silingan lakip sa pikas baryo. Di naman ako hiyak. Mayo noon kon mauna. Good girl. Di man ako hiyak kay guoy man si tatay. Hiyak na po tatay. Habi ko bagdili ka muhilak. Mitibi ka man lagig sugod diha, Elen. Tuyo man ako yuha dit. Tuyo yuya o. Nya, tuyo sa dako sipon. Ari aping na ko yuya. Makapati si tatay nimo. Inay naman ko iyak yuya. Mingaw na ko mama na ako. Ganahan ko pikpik ako mama. Iktuyog na ako. Elen, si Lola di ay. Nindot man sad mo pikpik si Lola. Mingaw man ko pikpik ako mama yuya. Mama, uwi na. Pikpik na inday. Uwi anak ko, mama. Elen. Gosh!
kay ko mo parking sa sakyanan. Makamaonig yun ko. Aris ka ragi kinahanglan tinuod. Or nga dali ka makaton sa pag-drive. Kaya kung talawan ka, dili dyan ka makahimo. Panagsala lang ka ay may magkasabayan ni Joshua sa paglakaw. Kaya may tagsa-tagsa naman may kasakyanan. Karon, dili na ko mahadlok pangaat ngan pa ko ni Dave sa kawas. Og, mga 2 ka semana na, gawa na nako siya makita pang nag-atang sa kawas sa hotel. Mitagam na tingali, nga hapit maligsi, og wa ko makisulti. Mitagam na yung ka siya. Nakasabot na ka siya nga dili na ko niya. Pero, dali ko niya mitagam. Dili ingon ni anak si Dave. Dili na ka siya na ko, human siya nakita. Shit. Ginapang mo naman kong nag-uol nga naguna-una. Dili ba angay nga malipay ko? Kagawas na nako. Wa na'y Dave nga magsamok pa nako. Dili na ko ang iyang mahadlok nga masayra ni Joshua nga may pamilya na ikong gibihaan sa probinsya. Inyo, tatay. Dali, kugos ka lang ako. Yayo pa tatay. Dolo lang ta sa gitrabaho ani mama nimo. Kita namin ni Mama. Yay! Kita namin Mama. Kiss na ko ako Mama. Yab-yab na ko niya. Yay! Daka siguro kung dili magkaanto si pama nimo kung iya na ka makita. Mubalik daw niya siya nato day. Mapauli na niya sa mama nimo. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!